Ngay. Yung doon ito sa ba? Ito ay pena. Ngis ako. Ha? Pulse ra ba na? Sana. Tulad tagbi. Ayaw, ready. Pag-unit na ni sa kuha. Oo, may torque. Wala kang tatagihan mo kanil. Biya minar. Gilos. Gilos. Kabalo. Dire. Ito lang. Gilos. Kami sa mga namin sa mga tubangan. Bisik daw sa motor. Dok. Bisik daw sa motor. Naman dire. So kinilos di ay. Na, uli kita ni Rawa kay Chinilas. Hindi karon. Wala kay Bakit? Chinilas. Wala diya? Ako sa ibang kago. Gilapay nga ninyo. Loy. What? Tingnan dire. Ay ate. Ganyan. Tawid na yun.